Patay ang babae humang gikulata sa iyang manghod nga hubog sud sa ilang panimay sa Barangay Lawaan 2, Dakbayan sa Talisay. Sa investigasyon sa Talisay City Police, gila ang biktima nga si Lugela Morales, 44 anyos, samtang ang suspect mo si Livan Morales, 42 anyos. Gitug-an silang inahan ngadto sa kapulisan nga hubog na niuli si Levan o gihapak niini ang abaga sa biktima. Gidakop sa mga niresponding police ang suspect o gidala sa tambalanan ng biktima apan gideklara na kini nga dead on arrival. Nagbasol ang suspect apan gipasakaan gihapon kini og kasong homicide. Patay ang usa ka lalaki human makahikap kini og usa ka live wire atol sa disco sa Barangay Centinela, Ubay, Bohol. Giila ang biktima nga si Mike Clinton Digamon Paracali, 18 anyos og taga Barangay Fatima, Ubay, Bohol. Sumapa sa mga nakasaksi nga nakahikap kini og live wire sa may likod nga bahin sa sound system nga gigamit sa maong disco. Matod pa nga miadto ang biktima sa maong kalingawan aron sa pagkuha sa lang premyo sa basketball nga gipahigayon para sa kapistahan sa Barangay Centinela, Ubay, Bohol.